Nakadawat og suporta gikan sa Department of Agriculture kun DA11 ang mga Indigenous Peoples Farmers sa Davao City. Kini ang Kara Hyper Carabao nga gipanghatag ngadto kanila sa tumong nga mapalig-on ang panginabuhian ug mulambo ang farm productivity sa mga lumad nga mag-uuma sa syudad. 5 ka Carabao ang na-turnover sa mga IP farmers pinaagi sa livestock program human sa endorsement sa Davao City Agriculturist Office sa Kalinan ug kabuhayan at kaundaran ng kababayang katutubo kun 4K program. Ang mga benepisyaryo gikan sa Malikongkong Farmers Association sa Marilog District, Inayangan, Kalinan ug United Bagobo Klata Ancestral Domain Association sa Sitio Lipadas, Manuel Gianga, Kalinan. Matag usa nakadawat og tag-usa ka kabaw nagkantidad og 49,000 pesos. Una gipanghatag gipailam sa health examination alang sa Sura, Brucella ug fecal parasite sa Regional Animal District Diagnostic Laboratory sa Davao City aron masiguro nga himsog og disease free ang mga kabaw. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.